Nikias 4. Sa moabot nga mga adlaw ang bukid diin mahimutang ang templo sa Ginoo mahimo unyang labing habog sa tanan ug magbaha unya ang mga tawo pagpangadto didto. Nagkalain-lain ang katawhan nga moadto didto ug moingon, Tana, mangadto kita sa bukid sa Ginoo, sa templo sa Dios sa Israel. Didto tudluan kita niya sa ipabuhat niya kanato aron tumano nato ang iyang kabubuton. Kay ang balaod ihatag didto sa Sion ug ang pulong sa Ginoo didto sa Jerusalem. Husayon niya ang katawhan bisan kadtong gamhanang mga nasod nga atuas sa layo. Himuon unya nilang punta sa daro ang ilang mga espada ug ang ilang mga bangkaw himuon nilang mga galab. Dili na unya magubat o mangandam sa gubat ang kanasuran. Ang matag tawo maglingkod unya sa landong sa iyang kaparasan ug mga kahoyng igera ug wala na sila'y angay nga kalisangan. Mao kini ang saad sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang kanasuran magsimba sa ilang tagsa-tagsa ka Dios apan kita magsimba sa Ginoo nga atong Dios hangtod sa kahangturan. Nag-ingon ang Ginoo, niadto unyang adlaw, tigumon ko kadtong nangalbihag kadtong akong gisilutan. Himuon kong gamhanan nga nasod ang nahibilin nga mga luyahon o sinalikway. Ako maghari kanila didto sa bukid sa Sion, hangtod sa kahangturan. Ug ikaw, Jerusalem, mahibalik na usab sa imong pagkauluhang syudad. Diha kanimo ang Dios sama sa usa ka magbalantay sa karnero, naglantaw gikan sa iyang tore, magbantay sa iyang katawhan. Busa nganong nagminatay ka man? Wala ba'y naghari kanimo? Nangamatay na ba ang imong mga magtatambag nga nag-ilaid ka man sa kasakit sama sa babaeng nagbati? Hala, paglimbag-limbag sa kasakit o pag-agulo o katawhan sa Jerusalem sama sa babaeng nagbati, kay karon hinginlan kamo og adto na kamo magpuyo sa kaumahan, adto kamo paingon sa Babylonia apan luwason ko kamo gikan sa inyong mga kaaway. Karon daghan ang mga nasod nga naghiusa pagpakig-away kanimo ug miingon sila, kinahanglang gun-ubon ang Jerusalem. Apan wala sila mahibalo sa gihuna-huna sa Ginoo. Wala sila makasabot sa iyang laraw nga sila tigumon niya sama sa mga inani nga dad-on ngadto sa giukanan. Nag-ingon ang Ginoo, katawhan sa Jerusalem, lakaw na ug siluti ang inyong mga kaaway, kay lig-unon ko kamo sama sa turong baka, nga puthaw ang sungay ug bronse ang mga kuko. Gun-ubon ninyo ang daghang mga nasod ug ang ilang mga bahandi dad-on ninyo ngari kanako, ang Ginoo sa tibuok kalibutan.